Hub 24. Nganong wala man magtagal ang Diyos og panahon alang sa paghukom ug adlaw sa hustisya alang niadtong nag-alagad kaniya? Balhinon sa mga tawo ang mga utlanan aron pagpanag-iyag dugang nga yuta. Mangawat silag mga karnero ug itipon sa ilang mga panon. Mangawat silag mga asno nga ilas sa mga ilo ug kuhaon ang baka sa biyuda. Hangtod kabayran niya ang iyang mga utang. Gihikawan nila ang mga kabus sa ilang mga katungod ug gipugos nila ang mga timawa sa paglayas o sa pagtago-tago. Busa ang mga kabus sama sa ihalas nga mga asno nangitag pagkaon sa ugang kamingawan. Wala gayoy laing dapit nga kapangitaag pagkaon alang sa ilang mga anak. Mangani sila sa kaumahan nga dili ila ug mamuo silag ubas sa parasan sa daotang mga tawo. Sa gabii mga tulog sila nga hubo ug walay habol nga makapanalipod kanila sa katugnaw. Maulanan sila didto sa kabukiran ug musilong sila sa mga pangpang. Himuong ulipon sa daotang mga tawo ang mga masuso nga walay amahan. Kuhaon nila ang mga anak sa kabus silbing bayad sa mga utang. Walay bisti ang mga kabus o gutoman sila samtang mag-ani sa trigo. Nagpuga silag mga olibo aron makakuhag lana o ubas aron makakuhag bino apan sila mismo giuhaw. Diha sa syudad mabati mo ang paghilak sa masamdan o himalatyon. Apan dili tagdon sa Dios ang ilang mga pag-ampo. May mga tawo nga nagsalikway sa kahayag, wala silang pasabot niini ug likayan nila ang agyanan niini. Pagkakaadlawon ang mamumuno mulakaw aron pagpamatay sa mga kabus ug manulis sila inig kagabii. Ang mananapaw usab nagpaabot sa pagkakilom-kilom ug magtago sila aron dili hikitan. Sa panahon sa kagabhion ang mga kawatan mulungkab sa kabalayan. Apan sa adlaw manago sila ug mulikay sa kahayag. Mahadlok sila sa kahayag sa adlaw apan wala sila'y kahadlok sa kangitngit. Ibanlas sa baha ang pangdautan ug tungluhon sa Dios ang iyang yuta. Dili na siya moadto sa pagtrabaho sa iyang parasan. Ingon nga malanay ang niebe panahon sa tag-init, mahanaw usab ang usa ka makasasala gikan sa yuta sa mga buhi. Wala na'y mahinumdum kaniya bisan gani ang iyang inahan. Kanon siya sa ulod ug mawala sa hingpit. Mahitabo kini kay gidawdaog man niya ang mga biyuda ug wala sila'y kaluoy sa mga babaeng wala makapanganak. Pinaagi sa iyang kusog laglagon sa Dios ang mga gamhanan. Buhaton niya kini ug mamatay ang mga dautan. Mahimong lugwayan sa Dios ang kinabuhi sa dautan, apan gipanid-an siya sa Dios sa tanang panahon. Sa makadiyot mulampos ang taong dautan, apan unya malaya siya sama sa sagbot. May makalimod ba niini? May makapamatuod ba nga bakak ang akong gisulti?